Kanatong tanan. Nadungog nato karon sa atong ebanghelyo, kitang tanan familiar niini, the story of the Feast of Transfiguration. Ang pagkausab sa panagway ni Jesus. For our reflection today, there are some points nga ato ang pamalandungan. Pero before natay, for me, as I reflected on it, there are some interesting points nga para sa ako nindot pod nga i-share. Nadungog nato sa atong ebanghelyo dito sa bukid, kung atong mabantayan mga igsoon, kung ato kini mabantayan, mostly ang mga encounter sa mga tinun-an, sa mga nagsunod sa mga inila, especially sa atong pagtuo, ang ilang encounter kasagaran sa Ginoo, especially in the Old Testament, dito mahitabo sa bukid, sa bungtod, sa taas kaayo. Sa atong ebanghelyo, nadungog nato si Jesus nisaka sa bukid, kuyog ang tulo ka tinun-an, na ay tulo, na ay duha nga nagpakita, si Moises ug si Elias. Si Moises, nailhan nato kini si Moises, siya ang gitawag ka ng lawgiver, di ba? Gihatag sa iyaha sa Dios ang balaod. Si Moises, gihatag sa Dios ang balaod. Si Elias, usa ka propeta, usa sa inila nga mga propeta. Both of them, they encounter God dito sa bungtod or sa bukid. Si Jesus, nisaka sa bukid, he also encountered God. Unsa man kini para kanato? At times in our life, we are also asked to climb to the mountain. Sometimes in our life, kung naata sa tumang kagulanan, we are also asked to go to the mountain for us to encounter God. Unsa man di ay significance sa mountain? Diha sa mountain, dito sa pinakatumoy, sa pinaka-peak, naa dito ang kung nakasuway mo og saka sa bukid, makakita ni dito nga taas kayo perspective, kay nga naman lawak kayo inyong makita. Kung naa mo sa pinakataas, lawak kayo inyong makita. Unya ikaduha, hilom kayo kay wala ing tawo nga makaadto, walay basta-basta nga makaadto. In other words, kita usab gipahinumduman. We also spend time to go to our own mountain, to go to our own empty space, to encounter God. It is only in silence that we can encounter God. In the mountain, diha sa bungtod, naa ang total silence. Kay wala may lain nga nakapalibot didto. Kita usab mga igsoon, kita usab gipahinumduman nga in our life, at times in our life, gipahinumduman kita nga mosaka sa bukid, sa ato ang bukid, sa ato ang pagtuo, para ana kitay panahon sa paghilom, para diha nato madunggan ang Dios. I always give this in my homily. It is only in silence, or silence is the language of God. It is only in silence that we can encounter, that we can hear God talking to us. Especially karon, sa atong katilingban karon, saba kaayo. Daghan kay mga lain-lain klase nga tingog atong nadunggan. Daghan kayong lain-lain klaseng tingog ang atong nadungog diha sa social media. Puro fake news. Kadaghanan fake news. Sa mga silingan nga, gipanabi sa itong mga silingan, kasagaran fake news. Mangutana kita, mao kini ang challenge kanatong tanan. Mao ni si Jesus, ang sa atong ebanghelyo karon nagpahinumdom ningon, na ay panganod nga nagpakita, unya nag-ingon, na ay tingog nga nag-ingon, mao kini siya ang pinalangga kong anak, pamati kamo kaniya. The question para kanatong tanan, o pahinumdom para kanatong tanan, kakinsang tingog ang atong nadunggan, kakinsang tingog ang atong pirming gipaminaw. Sayod kita, nisulod na ang mga kapangampanya. Sayod kita, nga diha sa
is iyahay nalag dautay, iyahay nalag bato og mga fake news para lang dauton ang ilang kontra. Hinaot pa unta kita mga igsoon in this transfiguration, in this whole, in our gospel today, especially sa atong ebanghelyo karon sa transfiguration, kita pud usab unta mo transfigure. Kita pud usab unta anaay kabag-uhan. Kita pud usab unta anaa kanang lalom nga pagtan-aw, kumusaka ta sa bukid, makakita kita sa sakto, sa lalom ug sa angayan. Hinaot pa unta, isip usa ka magtotoo, isip usa ka Kristiyano, isip usa ka nituo kang Hesus sa atong Ginoo, kita pod usab unta maminaw sa gisulti sa Dios. Diha sa pagpaminaw kita makadungog, ug diha sa atong pagdungog kita makasabot kung unsay mensahe sa Dios. Hapit na ang eleksyon. Hinaot pa unta kining atong ebanghelyo karon magpahinumdum kanato. Ningon ang Ginoo, si Jesus ang pinalangga kong anak, pamati kamo kaniya. Kita unta anao tay panahon, and we ask God's grace to open our ears, to transfigure us, to change us, para makakita kita unsay sakto. Unfortunately, daghan ka nato, bisag nakahibaw kita nga atong nakit-an diha sa mga posting sa social media, mga fake news, kadaghanan nato i-share pa nato kini. Kadaghanan nato walay panahon nga magtan-aw kung unsay sakto. Kadaghanan ka nato wala nay panahon mutan-aw kung unsay angayan. Hinaot pa unta sa ang mensahe para kanatong tanan. Let us all be vigilant. Let us all be responsible nga mga magtotoo sama karon sa atong ebanghelyo nga kita gipahinumduman. Una, let us spend time in silence. And it's only in silence that we can hear God talking to us. And it is only in silence that we can hear unsa ang angayan, unsa ang sakto nga tingog. Ug dinha sa sakto nga tingog kita makasabot, kita makakita unsa ang mensahe sa Dios. Ug kita unta sa pagkadungog nato sa mensahe sa Dios, anaa pod unta kitay buhaton. Magpakabana kita. Dili na karon panahon sa magbulag-bulagan na lang, di na karon panahon sa bisan unsa na layat, di na ta magpakabana. Kinahanglan sa atong katilingban karon, anaa ka ng atong pagpakabana. Una, kinahanglan makadungog kita gipahinumduman, makadungog lang kita sa saktong tingog kung kita ay panahon sa paghilom. That is why in this Holy Mass, as we continue in this Holy Mass today, as we continue our liturgy today, we ask God's grace first to help us to transfigure ourselves, to change us. To change us. Sometimes, gusto kita mangita of course kitang tanan gusto mangita kausaban. Gusto kita mangita og kausaban. Maingon dayon, gusto kita mangita kausaban sa atong katilingban. Hinumduman nato nga ang kausaban nga atong gipangita, especially sa katilingban, dili ka na nato makit-an sa uban. Ang kausaban nga gusto natong mahitabo, magsugod sa atong kaugalingon. Mao kining transfiguration to change us. And after kita mausab, dinha kung mausab ang atong pananaw, mausab ang atong panghunahuna, mausab ang ato ang pagtanaw sa mga butang-butang, diha makakita kita ug makita nato ang kitang tanan di ay naanay kausaban. Amen.